Okay na biyang. Baba guys. Para maklaro sa camera. Ang thumbnail. Kulay violet. Ang thumbnail. Pakita ako. Ta, karagsan kagat. Kaarte. Sinigang na laya. Daw ya, pakita. Sinang. Ay, 5 no guys. Awan to. Kasuga karab guys. Sausaw na lang sa suka. Na may kakain na kami guys. Magandang gabi guys. Manonood naman kami ng kaso. So guys, may nakita na kami guys. Pumasok sa butas guys. Pero natamaan. Pagdi kay adi man si kuya. Ikaw lagi ang tagakuhan. Video ito. Ikaw lala tarag. Kaisa na guys. Ikaw lala tarag limpyo. Masiro mo ni mo kuhan? Ako. Natin na sinetro. Nakatupad. Nakatupad na ba ano? Tapos ano? Hi guys, I'm Asha. Kalamok. Kaya na kasot. Wala ko rin. Okay na biyang. Baba guys. Kulay orange. Bang. Tas oray lang nakuha. Kapak sa inyo. Dapat iharanak sa kaso. para para maklaro sa camera. Naman natin rin. Kalamok. Gutay. Ako talaga May tao guys. Nanguha yun yata sila ng isda. Ito nga pala kapatid ko guys. Kasama namin sa pangunguha ng kaso. Siya yung taga-kuha ng bagal. Kuan. Tas Pang kagutay kita sa harayo. Narinda ko. Uy. harapan. Pusog. Sa looban mo na gihapon. Agay ko dong. Pak. Hindi naman ako eh. Okay, what I braids. Na ako. I braids. Ang thumbnail. Kulay violet. Ang thumbnail. Gamus daw. Mo daw. Thumbnail talawat. Hindi butang. Dilis. Ta. No diyo. Tustos. Kuha nito yung gutay pa natataba. Dali ate. Tingnan, naka-video naman. Hindi gudag ko, no? Nakaplayan video? Ha? Ano to? Ako'y. Ba't naman nga? Ulta taon-taon. Parang yan na doon ni Kuya Ote. Buhay pa. Buhay pa. Pakita ako. Ta, karagsan kagat.
Mapay kayo, mabawala niya luho. Buhay pa ba? Hindi na. Kaarte. Ang arte-arte mo naman. Ito daw. Kay Mao, nakukurian siya kay. Nagpaparakuan. Pangimpit. Tsura ho. Ang ganda yung taga taga-ukbal. Bang. Tapos akong tila na pa. Higo. Akong tila ngayon na pa no? Para lang sa Ang rabot. kalapak ni mo baloto. Ha? Ang kalapak ni mo baloto. Ay man. Kalamok. Ito na. Katanggal na. Nag-vibrate. Nagulan ko. Nabibrate niya. Mga kayo. Wala, katigod. Fugacity. Oo, nag-vibrate ako. Ito palang huli namin, guys. Makasama na. Hindi ako maaram. Lubian. Ah, Sinigang na laya. daw ya pakita. Isilang. Pero pwede na agad isura. May nakarugma. Haba ice. Haba ice. Kita ang karugma ka? Ayun man. Ay ba? Suga. Crab guys. So, Ano? Kita? Pagbasak. Ay, Ano? Kita? tiimbet adoy. tumano sa ilarong ano. Icing ko no guys. Awan to. Kasuga crab guys. Icing yan guys. Sa English, icing. Kami kasi maulan. Oo, dua. Meron na ring pang ulam. Kasi uulan. Kasi yung yung buwan. Isa. Yung langit ay matambog. Dua ka bugos. Mga ambon. Ako ang pangadapan. Isa. Dako-dako. Akay ko. Biskat na ano ba ini? Smell something. Me too. Ano ba yan? Taste pa tila ano. Ayun anay. Papidyo pa siya. Wala. Oh, sarabot ko dako. May dala ngayang plastic. May dara. Dako pa na. Mama daw. Singkong. Agoy, ano ba ito? Paliton. Gusto niyang makisali sa vlog. Lalo. Balago nito na. O pan thumbnail. Tama na. Oh, his, Nakop mo? kaso ito, diretong kagang. Parang ko. Nakapitas. Pero parang siya dumalagan rayo. Ka lang. Pati ay iyak ka mat, yung tusok. Nagkarito. Itikat to naman kiti. Uli naman natin dalagan. Piskot ka, busog na lamok ko. Dalagan ko. Dalagan ko na ito. Madalagan ko. Linakat ka lang nga ni dalagan. Kumuhat? Da na. Tapos niya tiilan niya na bana. Kaya astin. Sige. Lakapsan la pagod. Kada ako sa dagaw. Dagaw ang dako. Dagaw na nakamtan tusok ko kuya. Matusok naman mo kamot.
Ato. Tanggal. Sobrahan naman natin yun na mga lamok pag-piring. Ito na iba. Ako? Nakaple? Masaras. Maglayon kit lagod pa na sa? Yung mga Buta na. Uwas. hindi na maskwela sa teren. Mayakan. Nakangul na. Mayakan nalat ito. Ito ba na napupuan na? Nagudong. May noit? Or kuan? Marjoret. Na may noret. Ang sa pinakaw na. Ang pinaka-orhe. Ang mga nagputay na ba? Oo, marjoret. Durda mo naman ngayon. Sino ito na ba? Na, muli na kit. Basta kagumi. Guys, pauwi na kami guys. Mahusay. Guys, pauwi na kami guys. Ito lang huli namin. Pwede na rin pang ulam. Ulam na. See you soon guys. Sa bahay. See you sa... Ay, I-update ko na lang kayo pag nasa bahay na kami. I-update ko na lang kayo. ay pang Kat pagyakan na. Guys, ito pala yung lugar namin. Yung mga marites. Mga kalalaki na. May mga Yan pala pantalan. may mga tao guys sa waiting shed. Party list. Guys, lapuhan na namin guys. Sausaw na lang sa suka na may Lima mo ba ito niya? karugmata. Suga-suga crab. Marami guys, oh. Guys, marami. Siklin to, no? Para paano to. Uri, ito pa na ako. Asin good la. Asin magic sarap pwede na. Papalit ng pananat tuyo. Damog yapon. Mas video ilan niya pagluto ay pan-thumbnail ba? Yan na pagluto na. Oo. Ayaw na, ibot kang tanay ko. Asin. Asin. Sarap. Kapag ipakita ito. Okay. Magic sarap. Baka naman. Ito pwede pakita. Oh. Yan mo na. Okay na. Anay. May gusto kayo para mo. Mari ko nabot ng sabaw kaya tinuro. Ini damo naman ini tinuro. Okay na. Anay na. Kakain na kami guys. Yung ulam namin ngayon guys.